Sukad sa gutlo, gagipupo ni Eva katumansana sa paraiso. Ang mababay, itunglo na. Ang tunglo nga mag-antos sa tumang kasakit o kagulanan, samtang nagsudong sa among yutang natawhan, nga gilamoy sa kagubot, tungod sa kahakog sa tao. Ug kami nagsudong kanila sa kasina, asa gikan ang ilang kaisog, asa gikan ang ilang ka makanunayon. Gikan sa among dughan, gatubod ang walay paghubas nga gugma, kini ang hinungdan nga walay kasakit nga dili namo maantos. Sa mga gatusang katuig nga nang labay, dili na maihap ang mga alagad sa arte ang naganoy sa kaanyag mo, babaeng Cebuanon. Ug kami ang mga anak ni Eva sa modernong panahon, mga Cebuana, nga mupadayon sa pag-amuma sa pinalangga natong Sugbo, ang kasakit walay gahom nga mupildi sa tinuod nga gugma. Ug tungod sa tiunay nga gugma, ang tunglo na wad-an sa iyang gahom. Mabuhi ka, Cebuana.